102.3 Kiay FM, your number 2 FM station in Visayas and Mindanao. Ug karon nanapoy branches sa Mars. This is your Rogoterong DJ, Kuya Delphine. Alright mga kaigsunan, mga higala, mga silingan, mga paryente. Mag-uban-uban na sa kita ning ato ang programa. Mga hugot sa kapunuan uban ninyong higala nga badlunguan. Kuya Delphine. Alright, mega shout out na ino sa akong mga YouTube friends. Hello po sa inyong lahat, magandang araw po. Sa aking mga Facebook friends din, sa aking mga paryente dyan, sa Bohol, sa Ubay May Native Land Facebook page, o sa mga ubayanon, mayo kog sapatos, payong, plansa, electric pan diha. Agoy, dagang salamat. Mega shoutout na ino sa nag-sponsor sa ako ang haircut. Oo, di ba? Bagong tupi si Delphine. Mega shoutout no sa Mr. Bars Salon nga located sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Tapad lang yun siya sa Gaisano Grand Mall, Basak. Alright, dagang salamat no. Limpyo ang ilahang facilities. Nga buutan kayo ang ilahang mga stylist. So mga higala sa pa inyong gipaabot kung kamo ganahan magpagwapo o magpagwapa. At tuwa lang ang Mr. Bar Salon. No, Mr. Bar Salon og ni Ma'am Lilibet Barina. Alright mga kaigsunan, karong adlaw atong basahon ang suwat balak nga gipadala ni Madam Lisa Golosino. Iya kining idalit or iyang ihalad o i-dedicate niya sa iyang mga paryente diha sa katuburan Ubay Bohol ug sa tanang mga ubayanon ti buok Bohol ug sa tanang makadungog ning maong balak ti buok kalibutan. Alright mga kaigsunan, di nato dugay-dugayon no. Aniya na ang balak nga gitay tulan og hangyo lubo nga sa ginama ug sinulat niya Madam Lisa Golosino. Day, suginlan ko ikaw sa akong gibati. Ako nangamuyo og kanimo naghangyo. Dawata kining gihalad kong gugma sa walay pagduha-duha. Isaad ko diri sa ibabaw sa yutang tabunon. Wala na'y laing binuhat na higugmaon. Kung ikaw mo talidhay man sa dayon ug sakmiton sa kamatayon, ako magpabilin ug magtamod sa atong kaminyoon. Kay ang gugma ko sama sa lampara, mahutdan man sa iyang pabilo, apan ang lana nagtubod ug musanap sa iyang kanyuto. Aron magpabilin ug magsiga ug himuon ko kining iwag sa dalan sa akong subayon padulong ngadto sa bangkil sa kamatayon. Kung dili jud ka mo tuoday, pasag di ko nga tutukan ko ang malat mong malamuton mong dagway. Aron ipati ko sa altar sa mga pagmahay nga karong taknaa. Ako na'y subay sa dalan
sa dalan sa kapakyasan. Kung ikaw mutando sa akong gihangyo, karong adlaw ako maghimo og kumbira, bisan pag ang hiniktan sa akong papa nga manok na pula, andam na akong lamingon ug tinibok-on. Basta ang gugma mo akong maangkon ug akong anihon, Kordapya. Agoy, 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 agoy. Daghang salamat kaayo, Madam Lisa Golosino, sa imong gipadangat no nga balak pag sa duot gyud no, sa dughan ang imong balak, pag kasakit naman lang gyud, or na feel pud nako ba nga halos na lang gyud buhaton sa lalaki ang iyang gugma para lang dawaton nang hisgot nag-isag kamatayon. Kaluoy pud nimo undong oy. Kamon sad mga babae no, ayo sa taon ninyo paanto sa pag-ayo ang mga kalalakihan. Kaya di baya pud taon lalim, sakit baya pud nung mag-asa ka no. Paasa kining uban. Paasa kayo niya. Ando-ando di ay na dahil laing hinigugma. Hindi pa igot-igot pagod din taon. Wa na lang yun diretso nga. Ayaw na dong na nakoy uyam. Agoy. Pagkasakit. Pero kanilaging taong may gugma punta no. Maningkamot yun taon. Bisag lagyo pa ang Pinoy-anan sa mga babae. At tuon yun. Mutabok magkasapaan diha. Tabok po magpasakan. Ang uban mga tagak pas kuan pilapil sa basakan, pero patayon lang gyapon. Kinaigog malaging taon. Laban lang mga kaigsunan na kung mga kuan din ha. Nga naglaom hantod karon higugmaon silang mga sa ilang mga gidalitan sa ilang gugma. Uy, pagkasakit. Once again, this is Hugoterong Delphine. Aduna kita live nga pagbasa sa mga balak karong umaabot na Sabado. Tangi ko ninyo. Kung di nilang nako dugay-dugayon no, ano na putok. Sa mag-ausap pa, ako magpasalamat sa inyong pagbisita sa ako ang channel Hugoterong Delphine, ang inyong silingan nga gapuhon kauban sang ilaron proud ubayanon Delphine. Jun Rito Sende sa Facebook. Alright, daghang salamat. Bye-bye. You're listening to the number 2 FM station in Visayas and Mindanao. This is your Hugoterong DJ. Yeah, Delphine. This is your Hugoterong